Lipaya dyan ako. Lipay kay ko. Si lipay kay. Eh, Sayo! nangani mi diri balik ba kuan gimingaw ka ni tindahan na? Gwapa, isuon ka sa kuan to Edri? Sakto kayo. Diskarte diha. Ah, si Mari? Nilakaw. Oh, nilakaw. Kanang... Murag pamilyar ako. Buy sudlot. Ay, oh! Buy budlot. Di budlot. Ako na, pre, dugay mo kita mo, pre, hag ko pre mo. Amo no. Pre! Dugay takay mo ka, pre. Kumusta man ka, pre? Yung ka pre na problema, ginagod. Primado. Ano, pre, mo sa para maka-istorya talaga mo sa nibi. Sana. Unsa, di kanungo mo ko istorya, pre, nga murag buwag mo ni kuan ba? Mari, kay kumot mas grabe mga haka-haka ug mga chismis ng dunggan ako. Tinood yun na, pre. Nakanungog po ko nga ikaw po naapo kay kiringking. Nakikabit, pre? Gina, pre, na, Marina, mo lagi ng sitwasyon lagi na kurong, kay problema lagi ko. Mao na sige kag inom, pre. Di man madalag ko. Timing kay pinaapo ko diri, pre. Sa bayan, sa di problema jud pre. Di si pare nalimot ta ka? Kaila ko eh. Ang tunatagak ang bata? Boy, budlat ng Oo, gulat. tong gismaw mo ni sugot. Nakita ko siyang mga vlog. Kaya nga mo siya, pre, Mari. Oh. Kasi ang problema, kung mainom ko ano yung mga galing nun, wala. Wala ako ng problema. Pero pag mahuman na ka, mulian mong balik ka po. Ay, tunay na po. Ay, hindi mo problema di ay, pre. Wala, I-share na lang. Nakadungog ko siyang problema. Ang iyang asawa ni biya niya kay tungod gamay pre, yan daga. Tinood, pre, gamay dyan, pre. Gamay kaayo ko no nya. Puta na, pastor. Ikaw. Usa ko taras mari. Ay, pre, nakarelate ko pre. Parehara man puta pre. Ha? Parehara man putang duwa gud. Gamay pa din mo. Ikaw lang naka-differentiate nimo kay. Parang naanad Ni biya ang imong partner kay gigamayan, ikaw pa lapit mo kuno ka. Lagi. Dangin ni inana, pre, di na maayo, pre. Dapat balik mo sa mong Bitaw, sawang, pre. pre. Sakto, Dapat bitaw. maglabing-labing mo sa asawa, pre. Sultian, Ano ka. siya sekreto, pre? Sultian ka, pre. Ang number one nga sekreto, pre. Pre. Sa una, pre, so tiyan ta ka, pre, no? Ang kapari ni mo, pwedeng gamay ko. Kaya pa naman, Mari. Nakaya ra kay... Usama lang magkuhan. Ay, gani bisyo ka naman. Ngayon makadungog diri maritis. Share ako, eh. Ang una na mong ikuan, pre, para magdugay ang relasyon, pre, para mas mulikon pag yun, pre. Oo. Sabayin niyo, pre. Kay kanang bisag usa na kagamay, pre. Pero puro man sila Ayaw daog. mo na, pre. Pero puro man sila daogon ba? Oo, sa Pero puro man sila performance. daogon. Wala sa gamay, pre. Mao siya, pre, kining Drymax, pre. Nana si kanang ginkgo biloba, pre. Oo. Sus, balik. Kanaan magbalik ako po supplement man. Adult po supplement. Adult, food. Sukat, grawa ka. Oh, kaanana ka suot ko ani ka to. Dali. Nakauyon man siya. Nakauyon man ko. Wala ka mari good. Gamit niyo yung duwa din. Malipayon dyan, bini, pare. Ay taas si Mari, pagbalik mo duha. O ikaw, ayo na sige kabit kay pati gamay mo. Uli ka mo. Wow. Mo ganito Mari ani o. Sa Mari, o kanang Drymax Si coffee Mari, ang tira si o. Mari, Drymax Coffee. Kung mainom ka ni Mari, pare, unsa may mo na kuan eh. Ay, sus, kini kape man ni pre, pwede ka bayad pwede laki, pwede Pwede siya. ba laki? 30 minutes before siya warm water. Lagi mo maliban, Pagbalik mo ni Mari ha, kay dapat magbalik yun mo. Kay kanang gugmag yun, kuwang ras palami. Matilok ra, pre. Pagpatagal ang relasyon Para ba? magdugay. Oo, Para si mag- Mari, kaunta siya kaya mga Ano man? tiyan sa katri. Oo. Nagtingog na permit. Oo, ba ako nanggawa sa kuting. Nangapun-pun na. Nanggawa sa kuting, isa ko ka ng kuting. Tungkol sa Oo, kadugay. ano pre, no? Tagay, pre. Basta pre. Basta mi ni pre. So tiyan ta kas tinuod, pre, no? Mo share lang jud ko kay ako sawa mo ko niya. Oh. So wa pa siya naggamit ang Drymax, pre. Sus, grabe, pirming gaaway. Karon ko kading gamit. Ang matwerka ng lugak, ang kaamperka sa mong katri. Kaway kay pirmi. Sige, garo-garo. Babae, pirmi. Ay, pag ginanam ulo, tapari yun yati. Basta pre, maano ka pre. Unsa kadugay yun ang birada jud ang kay. Ay, depende pre, sa una pre. Makakuha ako sa tunga. Pagkuna pa ng uya ba? Pagkadugay na mo, tunga na lang, di mahuman. Pag suka na ka-Drymax, pre, ay, suwangoy, anytime, anywhere. Yun yun ka mo. 4 hours. Oo. Binulanay. Ay, binulanay, pre. Hagpagod marigod. Hagba ko. Kalamiya man ani. Oh. Cheers, pre. Basta kayo, pagbalik mo ni Mari, pre. Usa ko ni pre. Humba ni pre. Sus, labi mo din pagkaon eh. Dai, order mo karon na, may karon dra, dai. Di ba, priyapon. Dili na manyapon eh. Ayaw lang gud anak palabi. Ay na pagitaglain si Mari. Ana na jud buko sa jud ta pre asa. Ayaw sige lingi ka bawo ko pre gatira anang katagtanaw kaning babae diri bagay gwapa man. Undangi na pre focus mo asawa pre balik mo duha. Hindi ko magngita-ngita. Ayaw na. Ayaw na kay busudot ang bata mo samot. Boy busudot pa ka daw katong boy budlat TV nimo. Samot mo tagak mo mata madugay. Pre, wala kayo to. Wala na ako napugnan akong kuano. Ako gusto kinubo. Ha? Ito lang sa kuwalok. Nana uli na tang duha. Taga pre. Basta kay
Pagbalik mo ni Mari, ha? Ya, enjoy dia ha. Oh, ibuha na. Ani? Ay, mo ni Dua, pre. Uli mo ni Mari ha. Oh, giutang mo na ako na pre, pero... Ako pa. Para, dili, bayaran ako na. Jikas. Pre, kami, pre. Ay, pero pre. Iwanan mo, pre. Kaya magtiwas mi pre. Sibig kasakatan? Ang ko si Impigan. We love Drymax! Kini ang Drymax capsule mga pare para na sa mga lalaki nga ganahan yung dugay ang relasyon. Relasyon. Mga couple ba? Mga Para kuya, magbaliktayon. Oh, kini ang adult food supplement na siya ang Drymax capsule. Alright? Usap ni mo Kung napo tayo Drymax Puffy Mix. Alright. Pwede na siya sa pang lalaki, pwede sa babae. Alright, kini ang Drymax capsule mga pare mapalit niyo sa Shopee, sa Lazada o sa Brigada. So Yes. natin ibutang diri promo code para maka-discount mo Para sa Shopee. maka-discount. Para sa Drymax capsule mo na siya ang promo code. Para po sa Drymax Coffee Mix, mo na siya ang promo code. Alright? So nagkikasalamat kanyo mga pare-pare sa iyong suporta sa paglanta sa mga videos na mo. Drymax lang! Salamat! Alright! Thanks for watching!